Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Mga supporter ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City, emosyonal kagabi dihang gipasakay na ang kanhi Pangulo sa eroplano paingon sa The Hague sa the Netherlands human giaresto kagahapon. Liboan sab ka mga supporter ni FPRRD misalmot sa peace rally sa managlahing lugar sa Mindanao agig pagsuporta sa kanhi Pangulo. Tanang Police Regional Office naka-heightened alert sa gipaabot nga mga lihok protesta human sa pag-aaresto ug pagdala kang FPRRD sa The Hague sa the Netherlands. Anaa sa 250 ka magbanay na makwit gumikan sa presensya sa mga armadong grupo sa Sharif Agwak, Maguindanao del Sur. Anaa sa 15 ka gambalay gipang sunog sab. Usa ka barangay kapitan sa Davao City mipaklaro nga wala siya gidakop human migawas ang iyang mugshot online. Mga kabataang Davaoenyo gipasulay sa paggamit sa bag-ong makina sa COMELEC nga gamiton sa eleksyon 2025. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.